Duha ka minor de edad nga babae ang gitabangan og kulata sa laing mga minor de edad nga babae sa usa ka dike sa General Santos City. Ang insidente nakuhaan og video. Ani ang report ni Efren Mamak. Sa viral video, madungog ang hilak niining usa ka menor de edad nga babae nga nakaitom nga t-shirt dihang gitabangan og kulata sa lain pang mga menor de edad sab nga babae sa dike sa Purok Balunto, Barangay Labangal sa General Santos City nga gituo ang nahitabo Lunes sa hapon. Gibira-bira ang buhok sa babaeng biktima hangtod nga hinay-hinay kining nahulog sa maong dike. Taod-taod, makita sab sa video kining usa ka babaeng nakaputi nga t-shirt nga kalit gibira ang buhok niini hangtod nga nahulog sab kini sa maong dike. Nanaog sab sa dike ang duha ka babaeng nangulatang nga nakaitom og lavender nga t-shirt. Apan gidasmagan pa sa nakaitom nga t-shirt ang unang biktima og subling gikulata. Nanaog sab ang laing duha ka babae og mitabang sab og kulata sa unang biktima. Taod-taod, dunay naghulog og payong o gipuspos kini sa ulo sa babaeng unang gikulata. Gitusok-tusok sab kini og payong. Subli sab kining gikulata sa naka-lavender nga t-shirt. Human sa pipila ka minuto, naundang ang pagpangulata ug nanaka na ang mga babaeng nangulata ug ang ikaduhang biktima. Gitabangan na lang sa laing babae ang unang biktima nga makasaka. Sa pagsubay sa GMA Regional TV1 Mindanao sa lugar, sumala sa usa ka residente. Doon na matud pa siya nakita nga mga babae nga milabay sa maong dike. Gapon sir, murag na nangagi diri. Daghan to sa mga babae wa. Sumaw siguro to ilang one girl nga naslagi kulata diri siguro. Mga kapuso, mao kini ang area kung asa gani nahitabo ang maong pagpangulata sa maong biktima. Ug kung atong masuta, gibana-bana ang anaa sa 3 ka metro ang kahabugon gikan din sa taas sa maong dike paingon didto sa ubos kung asa ang biktima gikulata. Gilayon sab gilocate sa otoridad ang pinuy-anan sa upat ka mga nangulata. Gani nakuhaan pa kini og video sa GMA Regional TV1 Mindanao. Gipaubos kini karon sa investigasyon ug gihatagan og seguridad sa PNP, CSWDO ug barangay social workers. Sa ngayon undergoing po ng intervention ang ating mga victim, no? Kasi pati itong mga nambugbog, siyempre dahil minors ito, mako-consider pa rin natin sila na victim din sila or at risk, no? Children at risk. Samtang ginahulat sab sa otoridad ang resulta sa medical examination sa duha ka mga biktima nga nagpatambal sa ospital. Matud sa PNP, posibleng dili pagsinabtanay ang hinungdan sa pagpangulata. Nonetheless, meron lang itong meron silang hindi pagkakaintindihan, away na sila prior, no? At isa rin dito is may nagawa din daw sa kanila yung kanilang binugbog. Doon lang siguro may information na ilalabas natin. Wala pang ibutyag sa PNP ang eksaktong edad sa mga biktima, apan naggikan kuno kini sa nagkadiyang barangay sa syudad. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa mga biktima lakip sa mga nangulata. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.